Ikanapulog duha ka Domingo sa ordinaryo nga panahon, Hunyo 21, 2020. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nabati ko ang hagawhaw sa katawhan. Gianggaan ako nilag ang gikalisangan sa tanang dapit. Miingon sila, ato siyang pakaulawan. Bisan ang suod kong mga higala, nagtinguha nga mapukan ako. Matod nila, basin pag malingla ta siya, aron ato siyang madakop og makapanimalos kita kaniya. Apan ikaw, Ginoo, dapig kanako ug gamhanan kaayo. Mga pukan ug mga pakyas gayud sila nga naglutos kanako, ug dili gayud mudaog. Maulawan sila pag-ayo, kay dili man sila mulampos. Ug ang ilang kaulawan walay katapusan, ug dili gayud hikalimtan. Apan ikaw, labing gamhanang Ginoo, matarong ang pagsulay mo sa mga tao, kay nasayod ka man sa ilang kasing-kasing ug huna-huna. Busa, pakit-a ako sa imong pagpanimalos sa akong mga kaaway, kay gitugyan ko ang akong mga mulo sa imong mga kamot. Pag-awit ug dayga ang Ginoo. Giluwas niya ang mga dinaog-daog gikan sa mga tawong dautan. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, sa imong dakong gugma tubaga ako. Tungod kanimo giantos ko ang insulto, ug nalumos ang akong nawong sa kaulaw. Nahimo akong sinalikway sa akong mga igsuon, ug usa ka langyaw alang sa mga anak sa akong inahan. Kay ang gugma ko sa imong templo nagadilaab daw kalayo, ug ang mga insulto kanila nga nangulipas kanimo natingob diri kanako. Nangamuyo ako kanimo, O Ginoo, nga imo ako nga kaluy-an, O Dios. Sa imong dakong gugma tubaga ako uban sa imong makanunayong panabang. Tubaga ako, O Ginoo, kay dako man ang imong kaayo, diha sa imong dakong kaluoy lingia ako. Tan-awa kamong mga mapaubsanon ug pagsadya. Kamo nga nangita sa Ginoo, malipay unta ang inyong mga kasing-kasing. Kay ang Ginoo magpatalinghog sa mga kabus, ug ang mga iyaha nga gibilanggo, dili niya tamayon. Magdaig unta kaniya ang mga langit ug ang yuta, ang kadagatan ug ang nagalihok diha kanila. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nakasulod sa kalibutan ang sala, pinaagi sa usa ka tawo, ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan, kay nakasala man ang tanang tawo. Dinhi na sa kalibutan ang sala, sa wala pa gani ihatag ang balaod. Apan sanglit wala may balaod, wala isipa ang mga sala. Apan sukad sa panahon ni Adan hangtod sa panahon ni Moises, ang tanang tawo gigamhan sa kamatayon, lakip kadtong wala makasala, sama sa pagpakasala ni Adan sa iyang paglapas sa sugo sa Dios. Naghulagway si Adan sa usa ka tawong umaabot,
apan dili managsama silang duha. Kay dili sama sa sala ni Adan ang gasa sa Dios. Kay kung daghan ang nangamatay tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, labi pang dako ang grasya ug ang gasa sa Dios nga mabatunan sa daghang tawo pinaagi sa usa ka tawo nga mao si Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Busa, ayaw kamo kahadlok sa mga tawo. Walay tinaguan nga dili mahibaw-an, ug walay sekreto nga dili mabutyag. Ang gisulti ko kaninyo diha sa ngitngit, kinahanglan isulti ninyo diha sa hayag. Ug kadtong kamuray nakabati, kinahanglan isinggit ninyo didto sa mga atop. Ayaw kamo kahadlok ni adtong mopatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Hinunua, kahadluki ninyo ang Dios, nga makalaglag sa lawas ug sa kalag didto sa impyerno. Sa usa ka dako, makapalit kamog duha ka langgam nga sayaw, apan bisan pa niana, walay usa kanila nga mahulog sa yuta, kun walay pagtugot sa inyong amahan. Ug bahin kaninyo, bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo giihap. Busa, ayaw kamo kahadlok, kay labaw pa kamo kaayog bili, kaysa mga sayaw. Ang moangkon atubangan sa mga tawo, nga siya akoa, ang kunon ko usab atubangan sa akong amahan didto sa langit. Apan ang dili moangkon nga siya akoa, dili ko usab ang kunon atubangan sa akong amahan didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.